Yay! Good morning mga langga! Hi! So, yes. Okay. Harit buta kay kataligsik po biya ron sa po ni. So, yes, mo pa'y pag-abot na po na mo gikan sa church and day 3 sa Misa de Gallo. And yes, Angel Bear. Actually, nani siya ka-couple t-shirt ganina. Joke ra. Ulit ko na siya. So, mo to siya. So, see you later para sa tuang episode 3. Yes. Ho, ho, ho! Merry Christmas! We're back mga langga! Yes, so for today's vlog is ang episode 3 sa ato ang VLOGMAS. But before ta magsugod, yes, please keep safe and still dry mga langga. Kay as far as I know, signal number 1 ta karon diri sa Siquijor, sa Baguio Mabiki, and sa Negros Oriental, Negros Occidental, and Bohol, and somewhere pa diri sa Bisaya. So please keep safe everyone. And yes, yung ani ang mga tire ni Angel Bear kay tugnaw kayo diri sa Korea. So nademi karon sa Korean. So mo to siya. So di na ta magdugay kay gaulan. Gaulan og snow. Char. So go Angel Bear. Do the honor. May tagdul ra mong mabunutan mga langga kay gaulan biya. So, ang nabunutan na mo karon is si yehey! Si Nanay Maben. So, muna siya mong nabunutan karon mga langga, and good to know kay ang balay nilang Nanay Maben is nara diri sa Luyo. So, madala ra siya na muglakaw and magpayong. And yes, muni ang madawat nilang Nanay Maben. So, let's go! Yay! So, muato na may nakananay. Bebe! Yes, so muato na may lakananay Maben. So, nara si Angel Bear. And nara dira dapita mga langga ang balay ni Nanay Maben. Hello kuya, kasi tubig o water rings na lang. Sige na, payungin ako. So, yes. Ah! Na, ginuo ko. Gamay kay ni payon niya. Burus mi dagpo. So, yes. So, nanamidor ka na na yung mga van. Mamasko me. Go vlog ko. Mamasko me. Sige. Kami ihatag. Merry Christmas! Thank you! Kinala mo ang nakuan. Thank you! Mura mo ang na-afford. Merry Christmas! So, mga langga, natoy bayad. Manguha ko sa lang Christmas tree. Lang Christmas tree kayo na yung makaon. Sila mo gano'n, no? So, yeah! Nakoy marshmallow! Yes, so real quick na namin diri sa balay. And yes, thank you ni Nanay Maben sa marshmallow. Nga wala nakakuha si Angel Bear. So, muto siya mga langga ang amuang episode 3 sa among vlogmas for today. And yes, we hope that you enjoy. Because we're just spreading good vibes and love to everyone. And please, we should always bear in our minds mga langga nga, mas maayo nga i-share nato ang atong mga blessings. Bahala ginagmay basta Kanunay! So, that's it. And
Again, this is Joy Gang And this is Angel Bear. saying Merry Christmas!